Maayong buntag sa Tanan Maigsoon. Magpasalamat sa Ginoo no, taliwala sa pandemya karong atong gitubangan. And padayon paghihapon ta nga nagtuon siya ang pulong. Bisan man dili tag kahimamatay pero sa pinasahi nga pamagi makapaminaw paghihapon ta sa pulong si Ginoo. Mapadayon na tong atong pagtuon. So sa dili paglangan igsuon magampo ta sa Ginoo. Ginoong Dios nga gamhanan, pasalamatan ka namo, Lord, sa imuhang kamaayo sa among kinabuhi. Salamat sa padayon mga pag-amping ka namo, pag-uban ka namo. Salamat, Lord, sa padayon ni mga pag-amuma ka namo. Ginoong, i-welcome namo imong balaan ng Espiritu. Ang pinasahi ni mga paghikap sa matag-usa ka namo, samtang kami magapaminaw sa mong pulong sa nagkalain-lain namo nga area kung asa man may karang Ginoo. Nagampo mi Ginoong, ablihan ni mo ang mga nang kasing-kasing o padayon mo kami nga gamhan saon namo nga mapadako ang amo ang mga anak nga mahimo silang Dios noon o dunay kaadlaw pia kanimo. And Lord, sa mong pagpadayon sa pagtuon sa Ephesians chapter 6 verse 4, nagampo kami Ginoo, padayon ka nga magtabang ka namo. Dili kami perpekto nga mga ginikanan, pero aduna kami perpekto gamhanan nga Dios. Ubaghatay ka namo giya og direksyon pinagi sa tabang sa balaan nga Espiritu. Pasalamatan ka namo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Mga igsoon, sa dili pa pag-ato sa itong tema. Atong tema is how the parents exercise parenting responsibility. No? Unsaon pagpakita no sa usa ka ginikanan sa iyang pagpadako sa iyang anak. Unsaon niya mapadako ang iyang anak. No? How the parents exercise parenting responsibility. Now, last Sunday, we talk about the aim and the goal of parenting. Makita na to dito last Sunday as a review. Guys, gutom ay tungod sa sitwasyon sa bata. Unsa siya from the beginning. And dito gi-discuss na to that our first responsibility is matabangan na to yung bata nga ma-change ang yang heart because the problem is not about his weakness because every weakness and failures sa kinabuhi sa bata ga-start siya ang kasing-kasing. Tungod kay iyang kasing-kasing is wicked, no? Daotan iyang kasing-kasing from the beginning. So, i-address na to, dito na to siya, tabangan nga ma-change, pinagi sa pagpamuhat sa gahum sa Dios, no? Divine intervention sa kasing-kasing sa bata, nga ang instrumento niya na mao ang atong pagdisiplina sila, no? Ang atong teaching, atong training para sila. And then, ang atong goal is dadlo na to siya nga makailang na to sa Dios nga mahadlok ug adunay relasyon sa Dios. That's our aim, no? So gikuha na to atong hugot dito sa Deuteronomy chapter 6. So makita na to dito kung giunsa ang gisugo sa Dios sa Israelites before silang maabot dito sa Promised Land. Now, karon magpadayon ta and mag-focus ta about the negative, no? Negative statement ni Apostle Paul sa Ephesians chapter 4. No, yun siya dito nga father or pater, no? Do not provoke your children to anger. So, before na maghatag og usa ka story about ni Dr. Joel Beakey sa iyang pagkabatan-on. Si Joel, Pastor Joel Beakey, no, Dr. Joel Beakey, sa edad nga 30, gidala siya siyang papa nga kontraktor dito sa construction site. Nya, 30 pa yung edad, nagtrabaho na siya sugod. So, pag-abot kinya dito sa construction site, gipakita siya sa iyang papa sa gabas, sa martilyo, sa lansang, o sa plywood or tabla. And then, ginan siya sa iyang papa, anak, kining gabas, dili nini mo pwede idukdok o himuong martilyo kung maglansang ka o plywood. Yan siya. O kinipon ang martilyo, dili po nini mo pwede igabas sa plywood. So, ningon si Dr. Joel, pa, nakibalo na magugko, anak. Ninsis iyang papag ningon. Kibalo ko na nga nakabalo na kanani. Pero gusto ka na kong tudluan. Unsa ang purpose sa matag-usa nini. Kaya ang matag-usa nini, adunay specific nga purpose. No? Kung ang gabas gani, imo siyang gamiton para idukdok sa martilyo, walay mahit, idukdok sa lansang, imo martilyo, walay siya mahitabo. O kinipong martilyo imong igabas sa tabla, wala po yung mahitabo. So, sama niini ang imong kinabuhi. Nga, ang imong kinabuhi, samtang anaa ka sa kalibutan, aduna kay specific nga purpose.
o kung gamiton gani nimo ang imong kinabuhi sa dili nimo purpose, imo lamang kining masayangan o mag-usik-usika sa imuhang panahon samtang napaka sa kalibutan. No? So, gingana, no? So, makita nimo din na that is parenting. No? Yun sa niya pagpadako, that dili isyo kung asa siya nga lugar pwede mo tudlo. No? Si Dr. Joel, gitudloan siya sa iyahang amahan dito sa construction site kung unsa ang purpose kinabuhi. Kaya ang purpose sa kinabuhi, ang ato ang kinabuhi, kung dili ma-serve sa iyang purpose, ang mahitabo na to, gausik-usik lang ta sa atong kinabuhi. The same na sa parenting, mga igsoon. Kung ang atong parenting wala nag-igo sa purpose and katuyuan nga nung kinahala na itong disiplinahon ang atong bata. Ang atong disiplina, ang atong punishment nga ito sa mga bata, kung dili siya na-igo sa purpose o katuyuan, gausik-usik lamang ta sa atong panahon o gausik-usik ta sa atong oras o nagdao ta sa kinabuhi sa atong mga anak. Okay? No, the same po na gihapon, no? Kung ang atong pagpadako sa atong mga anak, dili na ito matagaag rason, dili na ito matagaan o gitawag na ito focus, no? So, we waste our time together sa atong mga anak. Nga naman, dili na ito sila natabangan unsaon nila nga mudako nga adunay kahadlok sa Diyos. If you remember Malakay chapter 2 verse 15, gitagaan kita sa Diyos o mga anak, no? Bisan kami, wala may among kaugalingon ng anak, pero napun may bata ang hindi padako, and we are so grateful and thankful sa Ginoo. No, so, gitagaan kita sa Diyos o mga bata, dili aron nga mapahilayo sila sa Diyos. Kung dili ang purpose nga gitagaan kita sa Diyos o mga bata, aron nga mahimo silang Diyos nun nga kabataan, pinaagi ka na to. Kaya nga, yung training and discipline na to, dili ka kaundan. Huwag ang pinakamanindot nga higayon nga ato silang tudluan sa panahon nga bata pa sila. So tudluan na to itong mga bata, samtang bata pa sila, aron dili kina nila makalimtan kung mudakon sila. That's this what is of Proverbs. Now, I will continue about our theme is how the parents exercise parenting responsibility. And saon man may exercise o sa kaginikanan ang parenting responsibility. Okay? Now, and makita mo in Ephesians chapter 6 verse 4, adunay duha ka statement diya, no? The negative and then the positive. So today, isgutan na to yung negative nga statement ni Apostle Paul, yung sa do not provoke your child into anger or wrath. And then, or sa Colossians, yung sa Colossians 3:21, fathers, do not embitter your children or they will become discouraged. So, next Sunday, we'll talk about but bring them up, the positive statement of Apostle Paul, but bring them up in the nurture and the admonitions of the Lord. No? As long as we remember both aspects, all will be well. No? So now, what is parenting? Parenting is a process of raising and educating a child from birth until adulthood. So, yung word nga provoke, binagikan siya sa Grego nga parorgiso, means to arouse or to stimulate and then to wrath or provoke, no? Nagigamit sa Romans chapter 10 verse 19, means dili na to dadon nga masuko ang atong mga kabataan. No. So, maghatag ko gamay nga background ni mahitungod sa ancient Roman custom. So, adunay ancient Roman, no? Ato nga time, panahon sa pagsulat ni Apostle Paul na ning maong Romans, Ephesians chapter 6, ang adunay balaod sa Roma niya ng panahon na gitawag paeria potestas or the father's power, no? At that time, but pasabot, yung papa mo ay adunay gahum, otoridad, no? Full authority sa ilang mga anak at that time. Now, under the patria potestas, a Roman father had absolute power over his family. The power of the Roman father extended over the child's whole life so long as the father lived, no? Samtang buhi pa ang ilang amahan, ang amahan nila may magbuot sa ilahang kinabuhi, no? Ang mga bata dili sila pwedeng magdesisyon para sa ilang kaugalingon kung dili ang ilang papa may magbuot. So muna ang scenario at that time. So makita mo din ha, no? At that time pag ang bata mataw sa ilahang panahon, pag ang bata mataw, ihatag kini sa nagpanak ngadto sa iyang amahan. Apan kung dili gan kung dawaton kun siya ang amahan, iya kining padakon. O iya kining amumahon, ilalom sa iyang gahum.
Apan kung ang maong bata sa dihang dawaton sa amahan, ibalik gani nga to sa mananangkan nagpaanak o matalikod siya nini, nagapasabot kini nga ang maong bata iyang gisalikway. So at that time, in sa issue at that time, daghang mga amahan nga ang ilahang gigamit nila ang ilahang power tungod sa gitawag tag Pairas Putistas at that time, nag-abuso sa ilahang power tungod sa balaod sa Roma. Daghang mga amahan nga ang ilahang mga anak gibaligya nila, gihimong slave and gihimong prostitute, and then ginaabuso nila, ginapatrabaho nila nga sobra na sa kakayahan, sobra na, no? Siguro at that time wala pa mong good child abuse, okay? So karon lang daghan na kayo nga departamento sa gobyerno ang naglaban niya na. So sa ilang panahon kanadto wala. No. So one time diha pa ganito yung usa ka sundalo ningon siya nga ningadto siya sa usa ka lugar niya iyang asawa nagbuntis, no. So at that time nanganak ang iyang padung ng mga anak iyang asawa, nagpadala ang usa ka sundalo og sulat ngadto sa iyang asawa og miingon siya nga kung ang bata lalaki, padak-a siya kay makaayo siya para kanato og tawaton ako siya kay panalangin siya. Pero kung ang bata babaye, itsapwira siya, ibalibag siya, o gihatag siya dito sa, ibilin siya sa daplin sa karsada. So, inga na ang ilahang otoridad. So, ang magbuot, kung kinsa lang ang pwedeng panakon ng bata, silang panahon ang papa. So, that is a sad story nga nitabo sa Roma at that time. So, mao po na nga isyo ang pagsulat ni Apostle Paul in Romans chapter 6, verse 4. No? Okay, so, at this time, ang 6, verse 4, mo ay nagapaabli sa mata sa mga Grigo-Romano nga Kristohano at that time nga dapat tarungon o gamuma ang ilang mga anak o dili kini nila pasokon. Means dili nila iabuso ang ilang otoridad ngadto sa ilang mga anak. Okay? Kay dili nila dominion ang mga bata kung dili naalaman sila delegated authority para sa mga bata. Ang ilang trabaho is to raise their children to become godly. Okay? Muna ilang first responsibility. So muna ang address ni Apostle Paul, bring them up in the admonition or training, nurturing sa Ginoo. So, no? So, according to Geneva's notes, and ye fathers provoke not your children to wrath, but bring them up in the nurtures and admonitions of the Lord. So, it is the duty, no? Trabaho ko no sa kamahan nga gamiton, exercise niya ang otoridad, pero sa sakto nga pamaagi o maghimaya sa Dios. So, any authority, gahom, and power sa usa ka amahan, sa usa ka ginikanan, nga iyang ipahamtang dito siyang anak nga dili nakapahimaya sa Dios o dili nagdala sa usa ka bata ngadto sa pagtahod o pag-espiritu sa Dios, that is not a godly, kitawag na itong authority. That is the work of a pagan society. So, dili na mo batasan sa usa ka Kristohanong ginikanan nga nagpadako siya ang mga anak. And then such informations and precepts which are taken out of God's book and are holy and acceptable to Him. So any command, any sugo sa Dios nga makita mo sa Biblia, giisip ka na nga balaan ug mao kanay makapahimuot sa Dios. So now, if God will command father or parents, do not provoke your child into anger, that is the command of God, and that is makapahimaya ug makapasidungog sa Dios. Now, first nga atong lantawon duha, we talk about the positive negative side of that passage. So first, they should not provoke their children to anger. Okay, sumuna ko. Amahan, ayaw ginikanan, ayaw ninya ninyo pasuka ang inyong mga anak. Saan sa pamagi? Mga kaigsuunan, adunay mga panahon nga mapasuko na to ang atong mga kabataan sa nagkalendain nga pamaagi. Ugbo sana ang Ephesians chapter 6 verse 4, maghisgot ni ana. Nganong ang mga kabataan masuko man ngadto sa ilang ginikanan? Unang butang, ang word nga over protection. Parents who choke their children overly restrict, never trust them to do things on their own, build a barrier between themselves and their
children. Yung word nga overprotection means dili na to ginatagaan gitaw og katungod nga ato mga bata mo exercise sa ilahang gitawag na to og kakayahan, abilidad, no? I'm not saying nga ato siyang ni-allow magbuhat og sala. No, that is not that point. But ang mga bata is they are considered as human being. Na sila abilidad, na sila kapabilidad, no? So na sila time nga kinahanglan nilang i-exercise na, no? That kana bang ma-feel nila nga ang ilang ginikanan musalig sa ilaha. In terms of decision, in terms of pagbuhat o kung si angay ang buhaton, so dapat ginikanan dili na to i-overprotect ang atong mga bata nga mura bag nagpabilin sila nga murag way buot, mura sila puya, murag 3 years old, no, di ba? So dili, pag mabot sa point nga medyo hamtong na sila, na sila giset og abilidad sa edad nga gibagay sa ila. So makita mo, children need careful guidance on certain restriction, but they are individual human being in their own rights and must learn to make decisions in their own. So equal or appropriate with their age and maturity. So mga bata, naaana. Ayaw sila i-overprotect, kundili i-guide sila, no? I-guide sila, so tiis sila sa possible consequence sa ilang mga decision. And then, dili siya tagaan dito o varier nga, ops, diriragi ka, dili ka pwede ani, ingani, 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 no. You need to allow them to decide. But, naaka sa ilang mga decision. I-guide nimo sila. If their decision is wrong, nakita nimo nga sayop, nakita nimo siya nga magatol sa ikadaot kanila. And then, naaka to guide them, to correct their decisions. But it does not mean nga dili na lang sila pwedeng mutingog. Every time nga naakay gusto may tabo, dili na lang sila pwedeng mo suggest, no? Overprotection means kana bang gikuhaan na mo sila katungod sa ilang kagalingon. Always remember, they are human being like you. And then they are not your dominion. Dili na mo sila kabtangan, dili na mo sila abot, gitawag na to property, nga ikaw magbuot kung sa imong gustong buhaton sila, no? Your responsibility is to guide them, not to, bitawag na to, overprotect sa ilaha, because they are human being. So if you buhato na nato, mabot sa point nga, ma-provoke na to sila, mga suko sila, nga naman, gikuhaan na to sila o katungod nga mag-desisyon sa ilang kagalingan. Okay? Now, ano to pag-ibaw nga atong mga bata, kamao nang mag-desisyon, o adunay sakto nga pag-desisyon, o panguna-una sa ilang kagalingan. Saan na ito masayran? Nga ito mga bata, kasaliga na sa mga dagkong responsibilidad. So, kita mismo nga mga ginikanan, makabalota kung angayan na ba nga itong mga bata nga buhian. Kita mismo nga mga ginikanan, makabalota kung ang atong pagtudlo o atong pag-amuma nagsugod sa ilang pagkabata. Bata pa lang sila, gitudloan sila. Do you remember last Sunday? No, gitudloan sila, unsa ang Diyos, unsa kabalaan ang Diyos, unsa... And talks about that God will never accept sin. So, gitudlan na siya din. Makita nimo sa iyang pagtubo, sa iyang pagdako, makita nimo kung asa na ang iyang level of maturity. So now, dito nung masayaran, okay, sige, okay na niya ako ang bata nga, siguro mo eskwila o university. Siguro mo eskwila o public school. Siguro magpili o kurso para sa iya. No? So, makita nimo that they are ready, no? They are ready. So, pero, di na nagpasabot nga, imo silang biyaan sa pagay. Kung dili, dili lang nimo sila i-overprotect. Allow them to decide. Ikaduha, favoritism and partiality. So, ang example na is in the time of Rebecca and Esau. So, makita nimo, no? So, tanda nga ibisoon, favoritism sulod sa balay, maghatod siya o dili maayo nga resulta. Consequences, I really encountered that before sa akong childhood, no? So, ang favoritism, maghatod siya nga adunay gitawag na to dili patas nga pagtagad. Favoritism is another common cause of provoking children to anger. Isaac favored Esau over Jacob. Rebecca preferred Jacob over Esau. That dual and conflicting favoritisms not only cause great trouble for the immediate family but has continued to have repercussions or consequence in the conflicts between the descendants of Jacob and Esau until your present day. So makita nimo nga dako epekto ang favoritism. Dako kay siya epekto ang favoritism. So dapat dili nato siya i-exercise sulod sa panimalay. Ngano man magko siya nga masuko ang atong mga anak nato. So dapat mag aduna tay gitawag nato patas nga pagtatar, patas nga pagmahal, patas nga pagamuma sa atong mga kabataan.
For parents to compare their children with each other, especially in the children's presence, can be devastating or distressing. So to the child who is less talented and fever. So if natay pabor-pabor sa ato ang gitawag nato, ganahan ko na ni akong kamag-uangan kay medyo bright, talented, niya kinikidili kaayo. No, ang mahitabo na na, dili lang ho sila ang maapektuhan, hanto na na, pag-abot sila mga apo. So now, we as our ginikanan, i-build up na to ang ilang life nga dili ilalom sa pabor-pabor kung dili adunay patas. Yes, tinod na yung mga anak nato nga medyo talented. Na po yung mga anak nato nga medyo dili gyud talentado kayo, pero din anak pasabot nga mas taga na tong pagtagan yung talented kayo, tapos less lang ang dili kayo talented, no, kinahanglan nga adunay patas. Una, provoking them kanang overprotection. Ikaduha, favoritism. Ikatulo, pushing achievements beyond reasonable bounds, or kanabang over demand. Okay, pushing achievements beyond reasonable bounds. A child quickly learns that nothing he does is enough to please his parents. Parents can also be provoking when they are pushing their children too much to a certain accomplishment which is beyond reasonable limits. So, ma-provoke na to mga bata kung gasitag standard na dili kaya sa ato mga bata. Like for example, dapat atong anak first honor you, dili gyud matangtang, okay man na siya, no? First honor, nasa honor sa atong anak, okay na siya, pero dapat dili na siya maoy standard. Okay? Nga feeling sa bata pag dili niya na makuha na iyang ipasubo ang iyang ginikanan, karabang murag wala siya na motivate ang usa ka bata tungod sa sayop nga standard sa kinabuhi. I-post mo siya nga murabag ang iyahang kalipay mo ang pagkabot sa achievement, murabag dapat yang ginikanan ingani. Then pagabot sa point nga pag madown ang bata, mapili ang bata mo failure chug makos siya og discouragement. So mapiktuhan tanan. So dapat dili ta nga nang klase nga ginikanan nga i-push na to ang ato mga bata sa achievement beyond sa ilang kakayahan. Okay, beyond silang kakayan. It doesn't mean hindi nato sila tudluan nga mugawas ilang kagalingon nga haligi. Kundi point is, ayaw pag-set ang standard na dili nila kaya. Nga kanang maghatag nila og pressure. Nga ma-pressure sila, maghinungdan nga ma-pressure sila, unya dili na nila ma-enjoy. Yes, makabuot nila yung mga butang nga imong gitumuha silang kinabuhi, pero dili sila happy. They are not happy. Why? Kay ang motibo nila sayo. Ug dili mao. No? Una, na-provoke nato itong mga anak sa panahon nga overprotected ta. Ikaduha, na-provoke nato itong mga anak sa panahon nga na-favoritism sulod sa panimalay. Ikatulo, na-provoke nato itong mga anak nga to sa kasoko kung sa ato ang panimalay na ay motivate na to sila sa pushing achievements beyond reasonable bounds, no, over standard nga klase nga kaya nga a child can be pressured to achieve that he is basically destroyed. Means di na sila happy. Then number 4 is discouragement. Child who is never complimented or encouraged by his parents is destined for trouble. Alam mo, sometimes yung ginikanan, ang ilang nakita silang manak, mga sayop lang. Although dili na ma-intention si ginikanan, nga ipakita sa mga bata ang sayop ra kanay lang nakita. Naman po yung mga butang nakita si ginikanan ng mga maayo. Pero alam mo kung bakit ma-discourage sila? It is because panahon nga nagbuhat sila maayo, wala appreciation. Pero panahon nga magbuhat sila o daotan, grabe kayo ang ginikanan, mukasaba, grabe kayo ang ginikanan ng mulatos. So, murabag feeling sa usa ka bata nga sayo pa kanoy niyang ibuhat. Wala siya na himong sakto sulod silang panimalay. And then, madiscourage sila. Di na sila ganahan. No? Child who is never complimented or encouraged by his parents is destined for trouble. If he is always told what is wrong with him and never what is right, he will soon lose hope and become convinced that he is incapable of doing anything right. Okay, so kung sige lang siya o sutian sa iyang sayo, parang murag
abde juga kamao, aba juga hinungdan, abugo juga. Do you remember in four, do not use word of kanang pulong nga makapadaot kag dili makapadasig lang. So, yung point kita nga, sometimes, not sometimes, but we need to change sa atong mga words. No? Pag, kay, ang resulta, pag puros lang ta discouragement, ang may tabo sa atong mga bata, mautan silang paglaong, malos silang hope na, mag, pa, di nagigutan. Okay, di nagigutan. Kaya nga sa balay, naman may bata. Every time, after praying, pag mag-pray among manghod, no, we always say, very good, you did the right job. Pag nasa yung mga accomplishment na trabaho, like for example, maghakot siya, bisagihan lang, yung duwa-duwa, karga niya, maghakot siya, galublak, karga niya si bisikleta. And then we always say, you did good job, right job. No? So, buta na gini mo. So, kanunay mo siyang i-appreciate, why, tungod kay, dili, mas i-list na mo ang discouragement siya. I'm not saying, di na mo siya sultihan nga sa'yo siya. Of course, sultihan na mo siya. But, what we're going is gi-build up na mo ang iyang personal, your personhood. Gi-build up na mo nga ma-motivate siya sa pamilya nga nagdasig sa iya sa pagbuhat og maayo. Every time madasig siya, ganahan siya magbuhat og mga maayong butang, dili aron i-place me kaya nga every time nga magbuhat siya maayo sa inon nga dun ayaw buhat, ayaw pagbinuotan nga naami. Pagbinuotan bisan wala mi. Ang imong pagkabutan buhata aron sa paghimaya sa Ginoo. So mo na nga that's how no gipadako na mo or gi-amuman na mo ang among manghod sulod sa balay. So at the point he has no reason even to cry. Parents can always find something that a child genuinely does well and they should show appreciation for it. So a child needs approval and encouragements in things that are good every bit as much as he needs corrections in things that are not. Okay. Kaya nga ingon si Martin Luther. Si Martin Luther, no? Aduna siya pinaka-strictong amahan. At that time, no? Luther used to say na Luther fathers was so very strict. Strict to the point of cruelty. Okay, grabe na. Yeah, mato pa ni Luther, bisan sa iyang amahan ngayon na. Luther say, used to say, spare the rod and spoil the child that is true. Okay. Ang pagbunal sa bata, aron sa pagbadlong, pagpanton sa bata, tinood na. But, beside the rod, keep apple to give him when he does done well. Okay. Bunalan na ito mga bata. Mato pa niya, bunalan na ito mga bata kung masipiat siya. Pero tagaan na itong apple or prutas, reward. What does he mean is, taga na itong reward kung makabuhat siya. So, they are deserving of reward. They are deserving of reward. Number five is, failing to sacrifice for children and making them unwanted. Harabang, ma-feel sa bata nga, dili sila importante. Dili sila importante. Children can also provoke to anger when their parents fail to sacrifice for them. Children who are made to feel that they are in disturbance. They are in disturbance. That they are always in the way and unfair with plans and happiness of the present cannot help of being resentful. Alam mo yung time? Yeah, kanunay na kong i-example. Kanabang pag ang atong bata bitaw na yung mga ayaw niya gitanaw tag TV, pa, pwede ko mo tabangan ni inom na ito. Gitanaw ba ganito TV? Adong mamad ko kong ayin sigsamok-samok or something na ata sa gadula tag email. Kasi normal na sa bana. Ako siguro hindi ganahag email. Okay, dalawa tag email or something na ata sa itong hobby. But there's a time mo siya iniglik na ito sila bitaw when they ask us. Ma-feel nila nga diyan at importante. Lack of time and closeness, which make them feel less important. So sa kasimana, pila ka oras imong gihatag sa imong mga anak? Time to talk with them, joke-joke with them, time to watch TV with them, doing their module, teaching about God, and then outing panagsa.
sometimes we're so busy in our job, we forget nga natin mga responsibilidad sa balay nga dapat natungunahan atong mga anak. When we have more time with our friends, with our work, with our sports, and other personal interests than with our children, we provoke them. I'm not saying mungundag tigtrabaho, that's not my point. My point is, you need to balance and manage your work. Kasi sometimes, usahay sa ito, especially yung mga teachers, trabaho sa eskulahan, pag-abot sa balay, gatrabaho lang yapo. Our house is a place of home. Means na dili lang yung presensya sa atong mga ginikanan, kita mga ginikanan, ato lang presensya ang naa, kung dili ang ato pong time. We need to give time for them. Talk with them. If I feel na to sila nga, they are more important. Mas importante sila kaysa atong trabaho. Mas importante sila kaysa ato ang mga hobbies, mga kalingawan. Yan nga, kanunan ako yung dasigun nga. If manguliin yung mga bata sa eskulahan, kung pwede, padaplin sa nimo ang email o kanang tongit game sa cellphone. Talk with them. Pangutan na nila kumusta man mo sa eskulahan, unsa may struggles ninyo. Pangutan ako sa inyo. Kabalo pa ba mo kung sa'y paboritong colors ninyo, anak? Kabalo pa ba mo kung sa'y struggles ninyo, anak, nga dito bang garon? Kabalo pa ba ka mo pilay grades ninyo, anak? Kabalo pa ba mo nga inyo anak dili na hinay kay dili day kamo mubasa ni ambot nang high school. Di kamo multiplication ni ambot og college. Kabalo pa ba mo anak? Asa na mo dapit sa estado sa inyong mga anak? We need to give time to talk with them. Ano man, ma-feel nila nga they are neglected. Kung puro sa ta kasi na dito na actually yung time yung life nako before. When I was youth, tamo, more works. No, more works. Work there, daro dito. And I don't have time to talk with my father about God. So, kaya nga, I teach myself, ang ginan nga, dili na ako nabuhaton sa kumanghudog sa akong kung tagaan ng gani si ginogana. We will not do that. Why? Because that is not my first responsibility. So, I will always give time to my family. And then, because time is the one of the important practice nga naa sa balay. Nga, kasi yun lang libre. Panahon nga itong ihatag sa mga nakikistorya sila during our devotion. And then, so feeling to let, number six, no? Feeling to let children grow up at a normal pace. Kaya bang, ang mga bata, dili, nagtubo sila nga, dili, normal ang ilang kinabuhi. Like for example, scolding or rebuking, reprimanding our children for always acting childish. Alam mo, kaya mo naman sa akong gi-example before, yung anak ni John MacArthur, na siya yung rilo, mahalan niya yung rilo, ibutan niya sa lamisa, nakalimutan niya. Pag-uli niya, gikuha siya nga nakihog sa inidoro. And then, syempre, norm ang kasagarang reaction sa ginikanan masuko. Alam mo, if you will do that, mas gipa-feel ni mo si imuhang anak na mas importante ang buktang kasi imuhang anak. Kaya ang bata, hilig o experiment. Okay. Sa ilang pagkabata, sa ilang bata nga decision, lastly, mga butang gusto nilang may bawan. Og yung pagkabata nila ba? Yung ilang pagkabata-bataon, syempre bata mo sila. So, even when what they do is perfectly normal and harmless, does not contribute to their maturity but rather helps confirm them in their childish or immaturity. So, ang ilang buhat na nagapakita kung asa sila sa estado sa ilang panguto, silang reaction. Sometimes, sa mga bata, pag mukalit lang duwa ang cellphone, mukalit lang pang pamunit, pang labay sa mga, that's how they are. Yeah. Wala ko na sila nasuko, pero pamunit lang.
sometimes ako mga ganyan, kahit lang karati-karati. Diba? So, allow them to live as a normal. Allow them to live as a normal. And, allow them to live as a normal being. Because they are child. Ayaw i-prohibit sila ang dula. Sometimes, yung mga ganyan, sige lang, magdula, dito pa mo, nagdaaw pa mo, ako taga ginaw. Give them time to teach. And give them time to play. Because they are children. They are a normal children. No? They are normal. So, teach them, of course. Train them, of course. Prepare them for their future. But it doesn't mean nga dili na lang mo sila padulaw. They are children. They are child. They are child. Bata sila. O kinanglan silang masayod. Maka-experience o maka-realize silang pagkabata. Ayaw sila ikawid. That's right na nila. Right na nila to play with their friends, to play with their peers, to play with their neighbors, to play with sometimes with their father, their mother, their kuya, their ate. Alam din. And do not hold that. Ayaw siya gunitin ang klase niya. Katungod. Ayaw siya ihikaw sila. Kay usanas makatabang sa pag-build up silang kagalingan. And then, number 7 is, ma-provoke na ito mga bata using love as a tool for reward and punishment. You know? Abang, pag magbuhat silang maayong marag, ipakita na ito sila nga importante sila. Ano ba? Pag dili sila maayong marag, dili sila importante, makasasa dili na sila importante. Yung ma-feel nila yung love kung nabuhat na silang maayong. But when they commit wrong, dili na nila ma-feel ang love. Para bang gisalikway na sila. We can also cause our children to get angry at us when we use love as a tool for reward and punishment. Okay? Granting it when a child is good and withdrawing it when he is bad. Diba? Often the practice is unconscious, but a child can sense if a parent cares for him less when he is disobedient than when he behaves. Alam mo yung, karami tong, sige, kinakasamang ka, di ka nakupakanon. Kinakasamang ka, ingani kong buhaton. Karabang marag mawala ang atong, ang karabang ma-feel nila nga, di man ko love ni mama pag makasama ko. Because, hindi na magipakita sa Diyos ato. When God discipline us, He loves us. He show us sa siyang gugma. And do not use love or caring as a tool to punish. No? Kaya bang dili mo, i-neglect mo sila, i-kuhaan mo, dili mo sila pansinan kung makasala sila. Do not use that. Why? Ma-confuse siya o dili niya masabtan kung unsa gyud ang tinud nga love. Those whom the Lord loves, He disciplines. Hebrews chapter 12, verse 6. Because it is easy to punish out of anger and resentment, parents. Parents should take special care to let their children know they love them when discipline is given. Okay. So, dapat ma-feel ng bata nga sa panahon nga disiplinahon sila, nahigugma ilang ginikanan. Kaya nga, ayaw sila bunali kung suko ka. Pero ang bati lang, mingan mo po na yung mga ginikanan. Wala nang wala may ibunal kung dili na ka masuko, di na ka matagbaw. You sense that kind? What a foolish unsa ka klase nga kabuang nga rason nga dili na ganahan mo ibunal kung masuko. Dili na lang ibunalan ng anak tungod kay gusto silang mo disiplina, ibunalan na lang anak tungod kay gusto lang tagbawon ang ilang kasuko. And if suko ka, ayaw bunali imong anak. Hulatang nga mo mularan. Ngano man, sa panahon nga suko kapag imo silang bunalan, dili na ma-feel nga gidisiplinan mo sila with love, ma-feel nila nga gibunalan mo sila kay suko ka. So do not make o ayaw i-allow nga maulay batiyon sa imuhang anak. Okay? Now, number 8 is physical and verbal abuse. Verbal abuse. Ma-provoke na to sila, masuko sila kung ato silang dapatan. Kaya nga, if you remember na ako nga, if you discipline your child, do not use body-to-body contact. Do not use body-body to contact. Why? Like, for example, kini nga pad. Kini nga pad, imong i-hop-hop sa imuhang anak kung
ma-discourage siya. Anak, okay lang na. Kinipod nga pa, di mo isalit pa. Kinipod nga pa, di mo ikusi. You see that? Use rod to punish them. But be careful, ngayon mo pag-punish sila, ha? Dili siya naka-abuso. Yung bunal nga naay tayom, yung bunal nga nang lagom, yung bunal nga nang asamad, that is not discipline nga maghatod sa pagsambot. Dili na disiplina nga nagpakita sa gugma. Kana nga klase nga disiplina is child abuse. Okay? So, kaya nga, make sure nga imong disiplina, dili sila nalaguman, dili sila nasamad. Kaya nga, ang I understand nga nung medyo bagag unod ning atong sambot. No? Kasi when we discipline our child, ayaw patakag bunal. Dili sa baga nga sambot. Di ni siya ka, anya, make sure nga di po manglagong. Okay? Di po masama. No? So kaya nga, alam mo, usas rason nga nung ang bata, pagbunalan mo, makakitag bunal magdigandagan, it is because something wrong sa imong pagbunal siya. Wa siya kasabot ng ibunalan siya. But, pag makakita siya bunal, muluhod siya sa mga tubangan, kung mangayag pa sa ila, kana nakasabot siya, nga nung bunalan mo siya. That is, way, no? Butang nga makita nila. Why? Kaya ngayon siya, battered children are ever-increasing tragedy today. Okay. We can find several government institutions like this, WD, as well from private sectors that accommodate a growing number of children as product of abuse from home and relatives. Alam mo, naka-increase, nagkadagan ang mga bata nga giabuso. Kabang ginapuspusan sila, kanabang gina physical abuse sila, ginakulata sila. Alam mo, I really suffered that before. When I was 8 years old, 8 until 9 years old, almost 2 years. Kung nga nag-suffer, anak, sa kamot sa akong stepfather before. Sumbag, patid, bunal. And I, di na ako ma-feel yung love discipline. I feel nga, yung abuso yun dapat. Kaya nga, nadala na ako pagdako. Someone nga makasama, buto na yun. Kasi yun yung training na ako eh. Then I realized, that is wrong. Sayip siya. So, do not allow your child nga mapasa sa ilaha yung mga butang. Kasi, yung love will change everything. But yung over nga pagkulata, pagpanis ato ang mga bata, it will destroy whole thing sa kinabuhi sa bata. Even Christian parents, fathers especially, sometimes overreact and spank their children much harder than necessary. Daghang mga Christian nga ginikanan nga, instead nga, bunal lang nga angayan sa bata, ni bunal sila, dili na angayan sa bata. Sobra na eh. I hear someone nga, pag magbunan, maginukdanay kasi silang anak. Pag maabtan, boom, bunal. I don't know. Why? I don't know. This anila na. Maybe, gikan po na silang ginikanan kung ganyan sila pag-train. Kaya nga, I teach sa youth, and I said nga, kung unsa, pwede na itong pili, dilita pwede magkapili sa ginikanan, nga itong pwede mahimong ginikanan. Nga, dili po na ito, sila pwede nga diktahan kung unsa sila kaniyan to. Pero you know, pwede niyo mong utrohon ang imong kinabuhi o ang imong klase sa pagdisiplina sa panahon nga doon na nagpamilya. Kaya I believe ang Kristohanon na utro iyang kasing-kasing. So, kung unsang safe sa itong ginikanan, din na ito, dadun. Sa ito ang sitwasyon ka lang. Kaya maghatag na siya guba sa kinabuhi sa bata o sa sunod pa ng mga generasyon. So, make sure nga itong pagdisiplina sa itong mga bata atong pagbunas sa itong mga bata, dili sobra. Yeah, do not use body-to-body contact. Do not use body-to-body contact sa pangamagdisiplina ta. Proper physical discipline is not a matter of exerting superior authority and strength, but of correcting in love and reasonableness. So, ang proper nga pagdisiplina sa bata, dili na siya issue sa autoridad o kusog nga itong ipahamtang sa bata, kundili ang pagbadlong o ang pagpakita sa atong gugma o sa rason nga nagibunala na to sila. So, we need to exhort
ngano na bunalan sila. Pasabto na to sila ngano bunalan. So, ngano kinalan silang bunalan. Okay. That's how I like itulon ako sa umangod na. Ngano bunalan ta ka? Ngano kinalan bunalan ang bata? It is because nag-reveal siya again sa iyang ginikanan. And the reason why ngano bunalan na bunalan ta ka ako ginamaw. The reason why ngano bunalan ta ka? It is because dili ko gusto nga maguba imong kinabuhi because I really love you. And I don't want nga ang kamot sa Dios may muhapak nga na sa imuha. Kay tungod sa akong pagpabaya, dili na nako kaya tanaw. As much as possible, i-disiplina ta ka, ipakita nako sa imuha kung unsa ka kahigugma sa Ginoo. Because I am an instrument of God to exercise discipline, discipline with love. So I will not punish you when you feel. I will not punish you when mapakita ka sa imong weaknesses. But if you will, ang ina ng mangod, if moribildi ka, magbuhat ka og sala, atubangan ako, silutan ta ka, pinagi sa bunal, bunal nga nagapakita sa paghigugma. And I thank God for my brother. He really learned for that. And the words of the reckless pierce like a sword, but the tongue of the wise bring healing. Proverbs 12 verse 18. Now, children are also abused verbally. A parent can as easily overpower a child with words as with physical force. Putting him down without superior arguments and sarcasm can inflict serious harm and provokes him to anger and resentment. When we became careless and hurt their personality with sharp words and becoming overcritical and judgmental to them. Alam mo, daghan mga bata nga na-abuse verbal word. Verbal, no? Karami taong nganla na to sila o mga buta nga bati. Gi-curse na to sila. Dili lang din na yung mga judgment na to. Nga uli klaro. Ay, nga ni giga. Ay, nga ni giga. Liwat giga si mong kwan. You know, that is not good for them. Nga naman, makakuba na sila ang moralidad. So, make sure that the word nga mga sa itong baba, it is a love. It is produced or namugna tungod sa gugma na ito, dili sa atong kasuko. Eh, sometimes, makabota, bogo, ka, wala kay hinungdan nga pagkabata. It is a verbal abuse. No. Ayaw sila gamitin word nga, bisan ikaw dili ka ganahan. Or kung ganahan mong kakay mo, ay mo naandan before, it changes na because you are a Christian. And, dili malipay ang Diyos sa panahon nga maminaw si mong mga pulong, si mong mga baba. Okay? So, dili na ito i-abuse, dili na ito pasukon na itong mga bata, pinagi sa physical and verbal abuse. So, over punishment and word nga gigamit na ito, makakaguba sila. Next is not firm fear and consistent with discipline. Do not karabang ayaw paghimog balaod nga ikaw mismo dili makahimo. Sulod sa panimalay. Proverbs 13 verse 24, kung dili mo kastiguhon ang imong anak, wala mo siya mahala. Apan kung gihigugma mo siya, imo siyang pantunon. When we do not treat our kids fairly, kung dili na to gitreat, gitrata atong mga bata nga sa sakto nga sa tarong nga pagtrata. When we abuse the use of discipline that might cause embarrassment to our children because we expose them to the public humiliation. You know, I will never allow, and di ko malipay magtanaw sa mga ginikanan nga namunal sila ang mga anak na asagawa sa ilang balay, nga nakakita ang ilang silingan o nakakita ang ilang mga barkada sa or mga amigo sa bata. Kasi human being sila eh. Na sila yung moral. Maulaw ang mga bata. So, dili nila ma-feel nga gidisiplina mo sila. They will feel nga imo silang ipakaulawan. Kaya nga, please lang parents, ayaw bunali ang imong mga anak. Gawas inyo pala eh. Pasudlas na, bisan gani, ilang igsuon, dapat dili makakita kung gibunalan mo sila. Dada sila sa private room, dito sila pasanta, dito sila disiplina. Ayaw pamunal gawas inyo balay. Ayaw pangusi, ayaw panglaparo, ayaw pasakiti ang imong anak, gawas sa imong balay. Ayaw pud laparoha o kusi ang imong anak, sulod sa imong balay.
gamitin bunal. Pero ayaw siya bunalin nga manglagom. Ayaw siya bunalin nga nasukupan. Nga naman, dili niya masabtan nga labi mo siya. Gadawa, when we do not exercise proper leadership and discipline in the home, that our kids are becoming confused of who is really in charge. Tamo, ito may tabo. Pagkita ang kabuak sa plato, we talk about failures, factors, no? Pagkita ng mga ginikan, makabuak sa plato, why masoko? Ang atong rason, disgrasya. Why mamunal? Ang atong rason, disgrasya. Pag ang atong anak may makabuak sa plato, grabe kita maka-overreact. Nga naman, di ta madawat na sila madisgrasya. Sila po di ay masipyat o na ay disgrasya. And one time, my brother, abli siya o grape, abli siya sa rape. Nahulog ka na ng itlog. So, buwak ka agad. And he was afraid. But I told him, di ako banalan itong kinabuwak ng itlog. Kasi wala may tao na gustong tuyuon ang buwak. Pero kung imo itong ituyo, banalan ta. That is a rebellious act. So, if disgrasya, yung siya banalan. And then, bati kay paminawon nung karabag dili patas nga pag kita ang makabuhat siguro tungod sa mentality na kita ay nagpalit dili naningkamu ta para makapalit niya gibuhak lang sa tong kasi wala mo na ituyo eh wala na siya ituyo no one allow walay bata nga nagtuyo o buwak sa mga butang so kung ituyo man niya kung base po siyempre bata nakabuwak o plato tapos 5 years old gilabay niya plato yung buot. No, tunduan siya nga next time ayan ang buhata. Okay? Number when we do not properly use the rod of discipline, when we spoil them by sparing the rod or embitter them by too much use of rod without the motivations of biblical instructions and love. So, sa kung iyon ganina no. Pag ang bunal atong gigamit too much sobra, unya walay dili ta makahatag ng biblical reasons nganong gibunalan sila. That is wrong. And maghato na o kasuko nila because that is not firm, fair, and consistent with discipline. Lack of consistent modeling or example when we do not live to what we preach. When we do not live on what we preach. Kaya bitong, for example, na, kinalanggi kang mahadlok sa mga naasa balaw sa pangulun, no? Pero ikaw ga-drive well-listen siya. See that? And then, gi-allow pa naman yung mga bata sa pag-drive. Ngulalisin siya. You're not consistent. Sabi mo, obedience. Tapos ikaw mismo, dili ka obey. Diba? So, ikaw mismo, dili ka obey. So, dapat, if unsay imong gisulti, ikaw mismo nagbuhat na. Sabi mo, love ni mo ang Diyos, pero ikaw di ka basa Bible. Sabi mo, we need to read the word of God, pero ikaw mismo wala ka basa. Sabi mo, we need to pray, pero ikaw wala ka pray. Okay? So, there is what we call consistent, no? Dapat kung unsa itong gisulti atong buhaton. We set a model, no, sa atong mga anak. Then last thing, domestic problem and conflict. When we do not treat our spouse in the right way, if there is disloyalty with one another or marital unfaithfulness. Alam mo, maprovoke na to atong mga bata sa panahon nga kita mismo magbinuang sa atong asawa or sa atong bana. Kasi we are not faithful. Di ta matinud-anon. Dili ta, wala ta bitaw sa ato ang, dili ta, buti baruganan. Mayun ta nga love na to atong family, pero natailain nga gigong manangabit ta. Unfaithfulness. When the kids sense that our spouse are less priority than with our job, our friends, our parents, and our other preferences. Ano? Ma-provoke na to ang mga bata. Kung ipakita na to sa mga atong mga bata nga ang atong asawa, murabag, dili mo'y prioridad na to. Nga mas tagaan na itong panahon atong barkada, mas taas patag panahon sa inom, sa bisyo, jamming sa barkada, watching movies sa barkada, or mas taas patag panahon sa itong trabaho kaysa itong pamilya. I'm not saying mangundan itong trabaho. That is not my point. But what I'm saying, if karabang wala tayong time para sa itong asawa, and then, mas, you know, yung ba't tinakalulungan niya story about, nga mas, yung mamas boy ba? Mamas boy yung mamas girl. That is not. Dili na to dapat pakitaon na itong anak.
dapat ipakita nato sa mga sa atong mga anak nga prioridad nato ang atong first priority nga atong asawa, atong pamilya, sulod sa balay, yung kon third priority na gawas optional na lang sila. Dapat mas sit nato atong priority na sa atong pamilya. And then if there is a frequent conflict and hurting both parents in front of kids and no one is really willing to slow down and forgive. Yun yung mati. Puroso ko. Ah, away. Pero wala yung nagpaubos. Nagsiningkahay at tubangan silang mga anak. Wala yung nagpaubos. Visit a model. Visit a model. Nga naman, mag-provoke na sila. Maghatod na siya sa kasuko. Nga naman, they will be confused kung unsa yun ang tinod nga love. Okay? Now, lack of harmony, love, joy, and peace inside the home could also break the spirit of our children. No? Walay harmony, walay gugma sulod sa panimalay. Dili nila mabati ang kalinaw. Dili nila mabati ang kalipay. So it will break the heart no, of your children. Marriage separation is another thing. Samot na kung magbulag. Okay. Mabungkag ang pamilya. It will break the heart of your children. When we are tempted to talk behind the back of our parents, but mouthing them to our parents, relatives, and even friends while in the presence of our kids. Kana bitong maghatag-tag komentaryo sa atong mga ugangan. Bati yung mga komentaryo may tungkol sa atong mga ugangan at ubangan sa atong mga anak. Usa na siya kabati. Kaya nga, if na serious nga issue, conflicts, talk it in private. Ayaw padunggay mo mga anak. Then I will end with this. And don't sin by letting anger control you. Don't let the sun go down while you are still angry. For anger gives a foothold to the devil. So do not allow your anger's control over you. And do not give any foothold. Ayaw tagay luna o higayon ang yawa nga mukontrol sa imong kasuko. So adunay napulo na. Napulo kabutang akong giyatag nga practical. Sa unsang paagi na to mapasuko ang atong mga kabataan. First, no? Unang butang nga makapasuko sa atong mga anak, overprotection. Second is favoritism and partiality. Third is pushing achievements beyond reasonable bounds and discouragement. Number five, feeling to sacrifice for children and making them unwanted. Number six, feeling to let children grow up at a normal pace. Number seven, using love as a tool for reward and punishment. And number eight, physical and verbal abuse. Number nine, not firm or fair and consistent with discipline. Dili ka, wala kay baruganan si imong gisulti. And number ten, lastly, is domestic problem and conflict. Nga ito ipakita sa itong mga kabataan. So, and once again, so on, our first priority, second to God is our family, atong pamilya, atong asawa, atong mga anak. And our responsibility sa pagpadawat sa atong mga anak is to make them godly person. So do not provoke them. Do not abuse their rights and do not use your authority para pagsilot kanila. Then when you discipline your child, show them with love. Ipakita siya nga doon ay gugmang mong pagdisiplina. Dapat ma-enjoy siya, magmalipayon siya sa dang disiplina mo siya o mahalok siya sa pagbuhat ng sala. That is the purpose of discipline. Let us pray. Father God in heaven, Lord, we're so grateful and thankful sa imo ang pulong na pinundong ka namo kalam. That we need to train up our child padako na mo sila nga puno sa gugma. Nandili na mo gisalikway ang disiplina. And then we train them, we teach them, and we will raise them into a godly person nga mo yung design na lang sa matag usa. And help your Ginoo tabangi mi nga mga ginikanan nga padayon kami nga tagaan nimo kaalam giya unsaw namo nga mapadako ang among mga anak. Salamatan kanamo sa walay katapusan diha sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. God bless kanatong tanan mo. So happy Sunday.